gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan nga human sa atong aligri nga kalihukan sa Santo Niño sa atong siyudad sa Sugbo. Kagahapon hinaot unta nga mugamot ang maong kalipay ug mutakod sa ubang mga katawhan sa tibuok kalibutan nga ang Ginoo si Santo Niño mao gyud ang tuburan sa tinuod nga kalipay nga ang pagsunod sa gugma sa Dios mao'y sulbad sa atong tanang mga problema sa kinabuhi. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga naghatag nato og paambit sa ilang gugma, pinaagis pagpamalit ani atong mga slots nga hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga makahatag kanila sa kalinaw o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita, O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron ang tanang banay sa Israel o giingnan nila siya, kami imong mga kadugo. Sa nangaging mga panahon nga si Saul maoy among hari, ikaw ang nangulo kanamo o giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David didto sa Hebron, ug nakigsabot siya kanila atubangan sa Ginoo, ug gidihugan nila si David ingon nga hari sa Israel. Katluan katuig ang edad ni David sa pagsugod niyag hari, ug naghari siya sulod sa kapatan katuig.
Didto siya magpuyo sa Hebron, samtang naghari siya sa Huda og 7 ka tuig og 6 ka bulan, og didto siya puyo sa Jerusalem sa iyang paghari sa Israel ug sa Huda sulod sa 3 ka tuig. Unya miadto si David ug ang iyang mga tawo sa Jerusalem aron pagbuntog sa mga Hibusihanon nga nagpuyo sa Jerusalem. Kaniadto giingnan nila si David, dili ka makasulod dinhi kay abugon ka sa mga buta o sa mga bakol. Kay naguna-una man sila nga dili gayud si David makaadto. Apan nakuha ni David ang kuta sa Sion nga karon ginganlanag syudad ni David. Nagdugang ang gahom ni David kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan naguban man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kamatinud-anon o gugma, magauban kaniya. Ang akong kamatinud-anon o gugma, magauban kaniya. Misulti ikaw kaniadto diha sa usa ka talan-awon, ug sa mga nagatuo kanimo miingon ikaw. Sa usa ka hawod akong gibutang ang usa ka purong-purong. Sa katawhan akong gibutang ang usa ka batan-on. Ang akong kamatinud-anon o gugma, magauban kaniya. Hikaplagan ko si David akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana gidihugan ko siya. Aron ang akong kamot sa kanunay maanaa uban kaniya. Ug ang akong bukton magahimo kaniyang makusganon. Ang akong kamatinud-anon o gugma, magauban kaniya. Ang akong kamatinud-anon ug ang akong kaluoy magauban kaniya. Ug pinaagi sa akong ngalan mabayaw ang iyang gahom. Ligunon ko ang iyang tuong kamot diha sa kasapaan. Ang akong kamatinud-anon o gugma, magauban kaniya. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Manausap kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon Himayaon ikaw, ikaw. O Ginoo. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem og sila miingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini gipaduol ni Hesus ang mga tao o gisuginla niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin ug magunay pag-away, mabungkag gayud kanang panimalaya. Busa kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad kun dili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan, unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timan ininyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo, kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayod mapapas. Gisulti kini ni Hesus kay may pipila man gud ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga kinaiya aning mga dautan o kinaiya siyawa, mamasangil gid na siya. Gabantay mo, kana bang mga makasaha ba, ipasangil na nila ngadto sa waysa ang ilang sala. Muna si Hesus nga Ginoo way sala, ginganlan sa mga makasasala o yawa. Sige, lingay mong tupad. Yung yawa ka, yung pangutan ba? Yung yawa ka. Sugot mo ganlag yawa. Di mong sugot. Pero naamoy sa mga buangon ta. Naaganit tayo sa pasabot, giyawaan ta. Napildi ta siyawa. Gipuy-an ta siyawa. Nya kung atong biyaan ang sala, mao nang panahon na nga naanatay Ginoo. Muna si Hesus pag-anhis kalibutan, iyang gipapahawa ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Dili lang kadtong giyawaan nga mag syagit-syagit, magkusgan kaayo, magbuwa pangbaba. Kung dili ang mga tao ba nga naay yawa sa ilang kasing-kasing tungod kay misalig sa gahom sa tao, dili sa gahom sa Dios. Matagsalig nato sa gahom sa tao, nabuntog na ta siyawa. Kung wa kay kwarta, asa man ka mosalig? Sa gahom sa dunay kwarta o sa gahom sa Ginoo? Kita din hero, naarabat tayo baligyag slat. Asa man ko mosalig? Sa makapalit og slat o sa kanang wa gay palit-palit? Nisalig ko sa Ginoo nga maoy muhonghong
sa kasing-kasing sa naay mga kwarta aron mopalit og slot kay naay daghan kayong nagsigig paminaw nako aning atong wali sigig kadungog aning ato mga humili o ka mga hangyo pero inigsulti na nato parting slot murag wa gyoy epekto ba kay wa patanduga ang kasing-kasing ug mao na ang gitawag nato sala batok sa Espiritu Santo kana bitang mahimo natang hardened heart kanang dili na ta kamaong maminaw sa pulong sa Ginoo. Muna si Jesus niingon siya ang sala batok sa Espiritu Santo di gid na mapasaylo kay di man na mapapas. Nganong di man mapapas kay di man gyud mangayog pasaylo kining mga tao nga nagsalig sa ilang tawhanong katakos, tawhanong gahom. Labi na gyud kung makahimo na silag sala sama anang korupsyon. Kanang korupsyon mga tao na nga nangandoy kwarta niya sa ilang pagpangandoy kwarta naghimo silag anomalya sa gobyerno or sa simbahan o niya ila nang i-justify og di gina sila moangkon nga nagkorupsyon na sila, di ba? Mo nang di gyud mapasaylo kay di man gid sila moangkon kay ang pagpapas sa sala nagkinahanglan magpagpaubos moangkon o niya mo himo sa angay buhaton aron pag kanabang gitawag na to mahulipan ang kadautan nga nabukmugna tungod sa atong sala. Muna si David diri sa unang pagbasa gidihugan siya nga hari puli adtong namatay nga hari nga si Saul. Samtang si David gidihugan na ni Samuel batan-on pa siya nialagad siya sa hari nga buangon kadto si Saul masinupakon sa Ginoo kusog kay mo justify siyang sala. Ang mga tao nagtan-aw ni David nga mao gyud ilang hero kay bisan pag si Saul mo ilang hari si David man mo kusog kayong mo buntog sa ilang mga kaaway. Ug unsa may naa ni David nga nakapahimo niyang kusgan og nakapahimo niyang gamhanan batok sa ilang kaaway nga wa didto ni Saul nga mao gyoy present nga hari. Hibaw mo lingi ay mong tupad ina kaybaw ka unsay naa ni David. Wa mo maminaw desa unsa toy tubag nato sa Salmo sa toy tubag nato nasa ang akong kamatinud-anon o gugma magauban kaniya. Ang gipasabot ani si David ang kamatinud-anon o ang gugma sa Ginoo kana mangong Ginoo truth and love. God is truth, God is love. Kamoron unsay nag-uban ninyo? Nag-uban ba ninyo ang kamatinud-anon o gugmas Ginoo? Di ba gyud mo mamakak? Kinsa giwa ka pamakak nining tuig 2024 hangtod karon? Kinsa ninyo dinhi ang wa pa gyud ka pamakak nining 22 pa kaadlaw nga nisod ang 2024? Kinsa ninyo ang wa pa gyud ka pamakak ta sa kamot? Mayo na tulo ka buok ni Isa nya ana ra sad lang inisahan kay gaduda pa sila ini sila time sa hang time sa wa ba jud ko kapamakak. Oy ang kabakakon mo'y mag-uban nato igo din ta siyawa gugma sige kinsa ninyo dinhi ning tuig 2024 22 pa kaadlaw milabay nga wa gyud makasuko or makasapot sa inyong kinabuhi bisag kausa lang ta sa kamot. Tanawa 22 pa lang kaadlaw pildi na ta siyawa
Ngano man, wa mag-uban nato ang kamatinud-anon o gugma sa Dios. Si David, nag-uban niya ang kamatinud-anon sa Dios. Ug unsa may kamatuoran nga gidawat ni David. Kadtong gigukod siya ni Saul kay gustong patyon, niingon si David, unsa may gipangita sa hari sa Israel, patay nga iro o usa ka pulgas? Giisip ni David ang iyang kaugalingon nga patay nga iro or usa ka pulgas. Doon na bagod na ibili kanang patay nga iro. Mubalyo mo anang iro nga maligsas daplisdan. Uy, okay, inyong iro, mubalyo mo, pero kanang makita lang kag patay nga iro ba? Uy, moingon ka hipusa na, ilabay na, ilubong na, ana, pulgas, kanang pulgas iro, kailan mo ng pulgas iro? Oh, kakita kag pulgas, bigo, hala, kanindot sa pulgas mo, ana, day ka. Uy, imo ng hapak dayon na. Pulgas. Oh. Ana dayon. Maunay pagtan-aw ni David sa iyang kaugalingon. Why bili? Ikaduhang kamatuoran nga gidawat ni David nga iya ganinang gisuwat sa Psalm 23. Niingon siya, "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." Nituo sad si David ug iyang gidawat ang kamatuoran nga kun ang Ginoo nay akong sundon, kun ang Ginoo nay mag-uban nako, wala na gyud koy pangitaon pa. Mao na say mao na para nako duha ka kamatuoran nga gipuy-an ni Hari David. Ako bitaw dinhi naningkamot gyud ko paghunahuna bisan pa niining tanang nahitabo ron sa atong parokya, nahitabo sa kong kaugalingon, kapoy na kaisigig ngisi basta adto ko sa laing parokya. Kana bang piniktura ito the max gyud unya nagsigig kuan layog-layog diri padir tan-aw diri siging sinilpihay. Ini tapos anak tanan anang mahumana na mga 20 minutos, mga 30 minutos usahay sigig ngisi ani nighuman ana moingon ra gyud ko, Lord, imo tong tanan, salamat sa imong paggamit nako nga nalipay sila nga nakakita og pari, nagpa-picture og pari, pero wa gyud koy angay kun ako lang, wa gyud koy angay. Imo ra gining kuhaon kundi nakakauyon ani. I-disown. Unay mangutana nako, pader wa ka ma-stress anang imong sige ko ang namura na kag celebrity nako, disown. At the end of the day, wa gyud koy giangkon anang ako. Pwede ra gyud kog mamatay anytime. Di ba? Nindot atong bation kay wa gyud pressure. Di ta magsigig pa-official, dili kay ug ma-conscious na ko ana magpa-official nako, akong buhok ako na ning pakuluran, kay aron nindot ko tan-awon, akong pilok ako na tingali ning sumpayan, kay para gyud mo nindot ko tan-awon sa kamera, kay daghan na bang mo picture nako, inaana no? Posible ba kun ma-conscious na ko aning maong gihatag sa Ginoo nga kun tan-awon dili gyud para ako, gigamit las Ginoo karong mga panahon na para unsa man para ra gid ni slot, para nako para slot ra gid ni. Og kining nahitabo nako karon nga makabaligya gyud slot, ako sa ning giisip nga Ginoo ang naghimo ani. Kung di gyud tandugon sa Ginoo ang kasing-kasing sa naminaw nako, wa gyud koy mahimo. Iligi ay mong tupad ing nanatandog kas gisulting father bahig slot ikaw na ba ing nanatandog ka nya ingon gani okay raman anad naman ko ana niya sa ato pa do na kay yawa tingali pero ingon ka bitaw no sige jud tagpalit kay sus kanindot ana para gina sa simbahan mo na ako na sang i-report ninyo ang mga nangatandog. As of yesterday, ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto, padayon lang ni hinay-hinay,
nahalina na tag 8,189 ka slots, na apay 51,811 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Salamat nga nagpatandog mo sa Ginoo. Na iniingon ako nga, Father, ako na gining i-promise kada nagyud ko sweldo mo palit og slot nako. Biliba nako ani niya. Hinaot untang panalangina ni sa Ginoo. Nga sa ini text nako, Father, unsaon ba nako pagpalit og slot nga nagkadako maning akong mga utang? Nako kani murag di lang kumutubag ani basig ingnon hinuon ko nga bayri Father bi akong utang. Pero ningon bitaw ko niya, ayaw na gyud pangutang. Sunda ang Ginoo nga wa gyud magsugo nga pangutang kamo. Ay nagyog pangutang. Text din siya nako. Unya, Father, kining akong mga estudyante, di man ginako makaya sa akong sweldo, makautang man gyud ko. Nako, ayaw nagpa-eskwelaha. Di ba? Kining akong maintenance, Father, di man ko makaya na ani, dako man kay akong maintenance, ayaw na pag-maintenance. Ana. Unya mamatay ko, Father, ditso kas langit. Di ba? Nganong ato maginalisod-lisod? Di ba? Ngano maglisod-lisod magitas kinabuhi? Ngano magpa-eskwelahon nimo imong anak din adi na mamatay? Patay gyapon. Ngano maday mag-maintenance ka? Di na di ka mamatay, patay gyapon. Nya wa man ka kaya. Nganong imo maginambuhaton aron lang jud ka makautang, aron lang jud ka makahatag og problema sa imong isig ka tawo. Di ba? Maghatag-hatag lang jud kag problema sa imong isig ka tawo. Muna ako, sige lang kita din higbaligyag slot kay di man ni utang. Anara ninyong mamalit sad mo kay ang Ginoo ra man say muhimo ni ana. Ang ato sang Healing Joy of Santo Niño, it's GSN para nis atong sinulog celebration or pit senior sa nato dinhi sa atong parokya na nasa tayhalin nga 5,049 ka slots, na apay 14,951 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot rani. Lain na sang pakpak, atong pakpakan. Salamat kayo. Kotob rani sa February 3. Kuan raman, 14,000 naman lang ni. Gato gining paliton, dali rani mahurot. Pero dako kay nig ikahatag nga kalipay og pagpalambo sa atong debosyon ni Santo Niño og transformations kasing-kasing. Tiaw ba na ninyo kung moapil mo sa atong motorcade sugod karong Huwebes ba ini kagabi apil mo sa motorcade human sa misa alas 6 man atong misa dinhi nobina mas human sa misa mag motorcade ta makakita mo 34 kakapilya nga magsigig sayaw sinulog sud sa siyam ka gabi. Malipay tan-aw magay mo atong usara ka kuan, usara ka adlaw, hago magitap kanib siyam ka gabi. Unsa man ang ilang sinulog, ato nang gikontes-kontes pero opportunity sana sa pagsakripisyo og pag-ampo sa Ginoo kay ang ilang litukon og ang ilang sayawon para man sa Ginoo nga si Santo Niño. Siyam ka gabi nga magsigi og petisyon, mga pag-ampo ngadto sa Ginoo kun himuon is kinasing-kasing sa mga nangapil ani pastilan dako ang grasya nilang madawat. Kita sad nga mag motorcade nga magtuyok sakripisyo sad na kinahanglan sa inyong motor or inyong sakyanan nindot sa kondisyon ha kay masakripisyo pud tay lisod-lisod ra basang daan ngadto ana sakripisyo sad na daghan sa tagrasyang madawat ni ana. Nya ini kapit sa 3 atong pista na gyud ang atong 5 ka barangay mohimo sa ilasang kompetisyon. Akong nadunggan sige na sila practice karon kada gabi sige practice sakripisyo gyapon na. Tingali tungod sa kontes pero ang atong tumong nga magsigig mention anang Viva Pit Senior siging sayaw ni Senyor Santo Niño musud unta nas kasing-kasing nga atong sayawan ang Ginoo tungod kay daghang mga butang nga iyang gihatag nato. Gugma kini, gugma sa Ginoo.
kay batubalani sa gugma si Santo Niño. Mao na siya ang kamatinud-anon ug ang gugma sa Dios mag-uban nato pildi ginang yawa. Ngano man ang yawa dili matinud-anon, bakakon, butangan na nimo kamatuoran ang yawa, musibat na. Ang yawa dili mahigugmaon, pagarbuhon. Butangan na nimo gugma ang yawa, mamatay na, musibat na. Mawda na ka ng pamilya gubot ka istanan, ako rin ang ingnon. Kinsa man ninyo'y willing na muhigugma ninyong tanan. Mingo ditong asawa, ako pader, muhigugma gyud ko sa akong bana nga nangabit og palahubog og ning akong mga anak nga nisuyop. Antuson ko ni nako, congratulations, musugod na ng kalinaw dinis inyong balay. Ikaw mao'y agianan sa gahom sa Ginoo. Kana raman gyud. Ana ra gyud. Nindot man sanang magpa-deliverance ka, magpaana-ana ka tubig, mo bendisyon man san mi ana, pero di gid na mulungtad kung wa gyud usa diha nga gustong ubanan sa kamatinud-anon o gugma sa Ginoo. Naa diha ang kusog, naa diha ang gahom nga makahingilig yawa. Si David giubanan niining maong kamatuoran o gugma. Ang mga santos sa amang San Vicente Ferrer giubanan sa dani. Sige, lingi imong tupad. Ingna gusto kang ubanan sa kamatuoran o gugma. Ay nako no. Sugod karon din ata mamakak, din ata masuko. Di ba? Sige, nindog na ta katong gustong ubanan. Atong ipadangat ang atong pangamuyo. Mga igsoon, ang atong panagtigom karon sa ngalan ni Kristo mubuntog unta sa tanang mga dautan, busa masaligon kitang moingon, Amahan, luwasa kami gikan sa dautan. Amahan, luwasa kami gikan sa dautan. Nga ang simbahan mabag-o og kanunay musaksi sa hustong mga mithi sa pagkinabuhi, sa ingon matabangan nga matukod pag-usab ang napukan nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami gikan sa dautan. Nga ang nagkagubot ug nagubat nga mga nasod, magakat-on sa pagpuyo diha sa panag-uyon ug sa pagtinabangay aron makabot ang kalinaw sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami gikan sa dautan. Nga ang tanang matuhon kang Kristo mubuntog sa pagkabahin-bahin aron mahiusa sila diha sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami gikan sa dautan. Nga ang mga masakiton ug ang mga inutil makasinatig kahupayan ug atensyon gikan sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami gikan sa dautan. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami gikan sa dautan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami gikan sa dautan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami gikan sa dautan. Nga ang mga matuhon nga mihalin nga maluwas gikan sa kadaot sa kamatayong tunay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami gikan sa dautan. Dios among amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo dihas gugma ug pagtuo
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo kining among mga gasa, di man sa mugma sa gupaw santusa. Kining manong, kining bino, ginamasa kamo sa tao. Ang imo mga grasya, mga samo, pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit ng amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo duwaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad nga sa pagsantos kanamo imo untang itugot nga magluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong mataro. Mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan Kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. kay mo man ang gingharian, ang kahugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot kanamo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat niining misa mao ang Dios nong kusog, divine strength niya mahitabo ra na kung pakuyogon gyud nato kanunay ang kamatinud-anon ug ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Salamat sa namalit na tug slots niya padayon ta naapay SBF DAG napay available nga 51,811 ka slots, tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto o ang ato sang para sa atong pit senior dinhi na apay 14,951 ka slots, tag 100 pesos per slot. Ato ning padayonon sa pagpalit kuha na lang ni less than 15 days na lang ning atong SGSN. Nya hawhagon ta mo sa pagkuyog sa atong motorcade. Nya kamo sa mga online parishioners among lingkamot sa ming maka-upload mi kanunay sa atong mga activities na ining nobinaryo ni Santo Niño o sa atong mga uban pang mga kalihukan aron makamonitor pod mo kanunay sa ato dinhing kalihukan sa parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo.
mana sa kani. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon